Sa atong siningang lalawigan sa Bohol, matagbuan sa Hulyo, sa ulogo nila ang Sandugo Festival o gabida ang tradisyonal nga sayaw nga gitawag nilang kuradang. Ngano may nungdanon man kining maong sayaw sa ato mga kapusong bulanon. Tara atong saksihan ang mabulukon og malampusong selebrasyon. Pinaagin ining report. Matagbuan sa Hulyo, gisaulog sa Bohol, ang Sandugo Festival isip pagtimaan sa panaghinigalaay nila ni Miguel Lopez de Legazpi sa Espanya o Graha si Katuna sa Bohol. Gatusan katuig na ang nakalabay. Usa sa mga kalihukan mao ang bangga sa kuradang ug subli sa Sandugo isip gihiusa ang sandugoan ug pagsayaw sa kuradang usa ka folk dance nga sikat sa Visayas. 7 ka contingents ang misalmot sa street dancing competition diin gipakita sa mga performers ang ilang kahawd sa pagsayaw sa kuradang. Apan dili lang bata ang misayaw sa kuradang kay nagpabida sab ang mga idaran. Kining usa ka contingent gibida ang ilang attractive nga costume ug headdress. Kining laing contingent angayan kaayo sa ilang pagkiay-kiay. Nakadani sab sa atensyon kining mga kalalakian bitbit ang ilang props. Laing level sab ang gihimo nining usa ka lalaki nga gumikan sa excitement, miligid-ligid pa sa karsada samtang nagsayaw. Gituhuan nga nagsugod sa Visayas ang pagsayaw sa kuradang ug ang matag lugar may nagkadaiyang bersyon sa sayaw. Kining matang sa sayaw gihimo kun adunay mga selebrasyon sama sa fiesta, kasal, bunyag ug uban pang okasyon. Sama na lang sa Bohol kay mahinungdanon kaayo kini sa ilang kultura. Simple lang ang pagsayaw sa kuradang, apan komplikado sab ang paglihok sa mga kamot ug tiil ug pag-ikid-ikid sa hawak. Isundan kini sa Baclayon National High School ug ikatulo ang Lumad Tubignon. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.